Ngayong adlaw kaninyong tanan mga igsoon. Pasaylo ako sa akong paggawa og dugayng panahon nining akong pag-share bahin sa pulong sa Dios nining atong programa liso sa kinabuhi. Kay tungod nagtuo ako nga gitagaan ko sa Dios og pahulay sa akong pisikal nga kahimtang. Dunay gamayng problema sa akong kasing-kasing. Apan sa grasya sa Dios doon na say mga doktor nagihatag kanako aron tagaan ko nila og mga igo nga paglantaw ug pagtambal nining akong balatian. Ug karon naibalik na sa ako sa grasya sa Ginoo iyang kabubuton nga mo-share lang gyapon ko sa pulong sa Dios mintras naalang gyapon ko sa kapahulayan sa akong pisikal nga kahimtang. Karong mga panahon na pipila na kaadlaw milabay ang bagong tuig, kita nakasulod na sa bagong tuig year 2025 kung naghinay-hinay na tagbaktas sa kinabuhi. Paingon ngadto sa tumong sa Dios. Dunay duha ka tumong, tumong sa kalibutan ug tumong sa Dios. Apan kung Kristohanon ka, nagyud ta naglakaw diha sa tumong sa Dios. Kasagaran nining panahona, bisan pa ang mga Kristohanon, ilang isulti nga sila dunay New Year's resolution. Kini New Year's resolution kay balata nga kini tradisyon sa tao o tinawhunon nga pagtuo sa unsaon nila pagbag-o sa ilang kaugalingon ang ilang pagpaningkamot. Nga naman kay tungod sa mingaging tuig na ang kapakyasan, naa ang mga buhat nga dili angay mahitabo, doon na ang kagulanan. So busa sa pagsulod na anang bagong tuig, magtuo sila bisan pa Kristohanon niining tuluhan sa mga tao. Kining pagtuo sa mga tao, New Year resolution. Apan kung ikaw tinuod Kristohanon mo igsoon, nagaingon ang 2 Corinto 5:17. Busa kon ang tao anaa kang Kristo, siya bag-o nang binuhat. Bag-o na siyang binuhat. Ang daang mga butang nagpangagi na. Tanawa, nagyod, makita gyud sa kinabuhi. Ang bag-ong mga butang nahiabot na. Naanagyod ang pagkabag-o. Subusa, kining tawhunon nga pagtuo nga mabag-o ilang kinabuhi, kini usa ni ka doktrina sa kalibutan nga naa sa tao ang pagpaningkamot aron siya mabag-o og siya kahimutan sa Dios. Apan ang tinuod Kristohanon bali, kita gikahimutan sa Dios, giluwas gikan sa pagka ulipon sa sala nining kalibutan aron kita mahimong bag-ong binuhat. Busa kung bag-ong binuhat, doon na natay gahom, doon na natay kaarangan nga maglakaw sa kabag-uhan, pinaagi, subay sa direksyon sa lamdag kahayag sa pulong sa Dios, dili na sistema sa kalibutan. So kining atong gibuhat sa pagbag-o nato sa atong kinabuhi, dili kini usa ka pagtulon-an aron kita angayan sa Dios o kahimutan sa Dios, kundi kita angayan na sa Dios, gikahimutan na sa Dios, busa maglakaw kita sa kinabuhing nahimaya ang Dios. So importante kaayo isip Kristohanon nga magsubay ta sa pulong sa Dios aron dili kita mapakyas sa atong pagkabag-o. Dili na kinahanglan do na tay New Year's resolution. So sibo kanato karong hapuna ang atong pag-abli sa pulong sa Dios mo'y atong giya nining tinuod nga kabag-uhan nga kinabuhi tungod naa na tas bag-ong kinabuhi. Ato kining pagauluhan bag-ong kinabuhi sa bag-ong tuig. Eksakto gyud ang Roma 12 nga atong pagatun-an karon. Mao ni atong pasukaranan sa eksaktong kamaturan nga makatabang kanato sa pagpanginabuhi nga bag-o diha sa atong Dios. Busa kung atong tuohan, atong saligan o pagabuhaton kining
kahayag sa pulong nga atong pagatun-an karon mahimo nga mabag-o, magpadayon sa pagkabag-o ang atong kinabuhi nining bag-ong tuig. So, tanaw nato nga naman nga magsugod man ta sa Roma 12. Kung atong basahon o nakabasa na ta o nasabtan na nato ang grasya sa Dios sukad sa kapitulo 1 ngadto sa kapitulo 11 nining Roma, libro sa Roma, dini giwisaysay kanato ang dakong kaluoy sa Dios, ang kaluwasan sa atong mga sala o kaluwasan sa atong mga kalag nga pinaagi sa iyang kaluoy kita iyang giluwas gikan sa tunglo sa sala nga mo'y muulipon kanato og maoy budikta nining kalibutan nga kita maningkamot bag-uhon ang atong kinabuhi aron kita may makahatag himaya sa Dios. Sayop na way kalibutan na makahatag himaya sa Dios. Inay Kristohanon nga luwas nun ang makahatag og himaya gayud sa Dios. So ato tan-awon nga sa likuran ning kapitulo 12 ang grasya sa Dios sa atong kaluwasan, sukad ining kapitulo 12 ngadto sa 6 mao kini ang practical application sa atong pagkabalaan. So ang Ginoo may nagluwas nato apan pangitaan ta og mga kinabuhing nagsubay diha sa iyang kabubuton dili para maluwas kundi aron makita nga tinuod ang imong pagkaluwas nun. So nining kapitulo 12 ato kining sugdan sa pagtuon. Tulo ka pasukaranan sa pagpanginabuhi nga bag-o nga walay kapakyasan. Tulo ka pasukaranan. Primero, dinhi sa Roma 12:1 sa mga Kristohanon dunay paghalad sa kaugalingon. Ingon nga kita mga Kristohanon na, mga luwas nun na, mga dunay kagawasan pinaagi sa pagkaulipon sa sala. Kinahanglan ihalad nato ang atong mga kaugalingon. Na kung atong tan-awon ang pulong ni Pablo sa laing dapit sa kasulatan sama sa Galacia 2:20, mao kani kang kamatuoran sa atong kinabuhi nga mga Kristohanon. Ingon nga mga Kristohanon, dili na kita ang nagtag-iya nining lawasa, nining atong lawas karon. Atong basahon ang Galacia 2:20 nagaingon, gilansang ako sa krus uban kang Kristo. Dili na ako ang nabuhi, kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Og ang kinabuhi nga karon akong gikinabuhi sa lawas, kinilawasa, akong gikinabuhi pinaagi sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako og mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Sambot pasabot may igsuon nga ang atong daang pagkatao nga ulipon sa sala gikamatyan ni Kristo dungan tang namatay ngadto kaniya sa krus. Subusa si Kristo na ang nabuhi nining atong lawas karon. Dili na kita ang nanagpang iya ni apan naapata nining unod nining lawasa kay wala pa man ni gyud ma perfect moabot ang panahon nga kini mahimo kining glorified body. Apan kay tungod kita Kristohanon, dili na ulipon sa sala, kundi kita dunay kagahom gikan kang Kristo nga bag-ong binuhat, ato ning ipanginabuhi sa pagtuo, sa pagsalig, nga kita dili na tag-iya nining lawasa, kundi si Kristo na ang nagpanag-iya nini. Subusa, duna na tay kagahom nga musunod kang Kristo sa iyang kabuton og dili na kita magpaulipon sa sala nga miulipon kanato ni adto. Subusa kay tungod kining lawasa kang Kristo na unya naata nagpuyo kinanglan ato ning ipanangabuhi sa pagtuo nga kita anak sa Dios, nga kita bag-ong binuhat sa Dios
Nakita dunay gahom sa pagsubay sa maayong binuhatan nga dili ulipon sa sala. Busa niining atong lawas, tagaan nato himaya ang Ginoo. Mabasa nato na sa 1 Corinthians 6:19 to 20. Nagaingon, wala ba kamo masayod ng inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod ninyo o nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios, kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon, dili na kuno kita sa atong kaugalingon kag gisaman kay gipalit na kamo sa usa ka bili, busa himayaa ninyo ang Dios diha sa inyong lawas. Kaniadto sa ulipon pa ta sa sala, dili gyud ta makahatag og himaya sa Dios kay tungod supak sa kabubuton sa Dios ang atong kinabuhi nga ulipon sa sala. Naatas kangit-ngit, patay ta niadto. Patay ta sa sala, di ta makalihok diha sa espirituhanong kahimayaan sa Dios. Subusa kay tungod kita karon, buhi na diya sa lawas tungod kang Kristo, pinaagi sa pagpanginabuhi diya sa pagtuo, atong ihalad ang atong kaugalingon nga buhi diha kag Kristo. Basahon nato balik ang bersikulo 1 sa Roma 12. Nagingon, busa hangyoon ko kamo nga mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan o ginangpunon sa Dios. Ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagpangalagad o pagsimba. Usara na, pagpangalagad o pagsimba, usara na. So kining lawasa mga igsoon, ato kining ihalad. Ihalad sa Dios sa matag adlaw ngano man siya may tag-iya niini. Unya kita nagkinabuhi man sa pagsalig kaniya, pagtuo kaniya, pagsugot kaniya. So atong ihalad ni nga dili patay sa sala, dili ulipon sa sala. Ambot pasabot ng patay sunod-sunod unsay gustos kalibutan, no? Sunod-sunod lang kini og unsay gusto nining kalibutan. Ato ning ihalad nga buhi. Alang kaniya dili na ta patay sa sala, buhi na ta sa espirituhanong kagahom. Ambot pasabot mahimo na tang makasubay sa kabubuton sa Dios tungod sa iyang kaluwasan nga kita gibuhi karon aron kita makasubay diha sa kabubuton ni Kristo pinaagi sa pulong. Dili na sa kasuguan sa kasalanan, kundi kasuguan sa grasya ni Kristo. So unsay buot ipasabot nga buhi? Ang buot ipasabot, balaan na kini. Panag-iya na sa Dios, no? Kini usa na ka panag-iya sa Dios, bulag na kinis kalibutan. Balaan, tag-iya sa Dios. Hinang punon, no? Doon na kalipay sa Dios, labi na kung magkinabuhi kita nga ihalad ang atong kinabuhi sa Dios sa matag adlaw. Sumao ni ang pasukaranan nato nining pagbag-o sa atong kinabuhi dili kay tungod sa maong bag-ong tuig o New Year's resolution. Kay tungod ang paghalad nato dili paghalad sa mas kalibutan nga patay. Ihalad nato ang atong kaugalingon nga buhi sa Dios. Ikaduha, sumala sa Roma 12 versikulo 2 sa primerong mga pinulungan, dunay pagbag-o hunahuna. Kinanglan bag-uhon nato ang atong hunahuna. Nagaingon, ayaw kamo paghiuyon niining panahuna sa kalibutan. Bisan patuod o kita luwas na bag-o ng binuhat, apan kung dili pa hangtong ang atong hunahuna sa pag-ila sa espirituhanong butang o mga kamatuoran, madani lang gyapon kita sa kalibutan bisan tuod ikaw Kristohanon. Ngano man wala magtubo ang atong panghunahuna kuwang sa kaalam sa kamatuoran. Subusa mingon si Pablo, versikulo 5 ay 2, ayaw. Ngano man
Kay tungod daghang Kristiyanong ulipon ng yapon nagsunod-sunod sa kalibutan po sa mingon siya, ayaw kamo pagpahiuyon niining panahon sa kalibutan kundili usbahinuon ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan. Usbon daw nato ang atong panghunahuna, no? Pinaagi sa pamaagi sa pagbag-o sa atong salabutan. Usbon ang atong lihok pinaagi sa pag-usab sa atong salabutan. So kung dili mabag-o ang atong salabutan, wala magtubo sa kamatuoran, magpabilin kitang magsunod-sunod ning kalibutan. So kini kinahanglan doon natin pagbag-o sa atong unsa man salabutan. Kung tawago na sa laing doktrina, mao na ang paghinulsol. Ang paghinulsol, mubalik ka og laing direksyon. Imbis pa ingon ka kintahay didto sa sa sakay kag eroplano paingon kag Cebu, nagbag-o imong una ibalik ka paingon ngadto sa Masbate. Mao na naagyod ang og yung paghunahuna aron di ka kaabot ug di ka maghinumdom paingon sa Cebu kinahanglan bag-ohon ang imong nahuna aron bag-o na pod ang imong salabutan paingon didto sa Masbate. So kini mang pagbag-o sa nahuna mao ni ang pagpahilayo sa mga batasan sa kalibutan sumala sa bersikulo 2. Lahi ang panghunahuna sa kalabutan kay tungod pirmining supak sa kabubuton sa Dios. Daghang Kristohano nangahulog sa mga sala, kasaypanan ng pagbasol nanuman kay sa mingaging tuig wala sila magsubay sa kamaturan kay kuwan sa kaalam sa kamaturan inay nagapabilin sila sa ilang naandan nagsalabutan nining kalibutan nga supak sa kamaturan sa Dios sudaghan ang muhimo og New Year's resolution. Apan tinuod Kristohanon, naglakaw na siya sa kabag-uhan kay bag-o na siyang binuhat. So aron mahilayo ka sa batasan sa kalibutan, kinanglan bag-ohon ang imong salabutan. Aron mabag-o ang imong hunahuna, hain ang sibo og angay nimo nga pagalakwan. So unsaon nato paglikay sa kalibutan? Pagbag-o sa atong mga huna-huna, ang atong salabutan. Buti pa sabot, pagbag-og direksyon o paghinulsol. Kinanglan magkinabuhi kita sa pagtuo, dili sa atong kining atong damdamin, sa atong emosyon. Kasagaran ng atong emosyon, wala mo na musalig sa pagsalig o pagtuo sa Dios, kundi nakadepende unsay pagbati nato ng kalibutan. Now, atong balikon ang Galacia 2:20 aron kita magkinabuhi diha sa pagsalig o pagtuo sa espiritual. Nagaingon, gilansang ako sa krus uban kang Kristo. Timanina, gilansang na kita, namatay na kita. Dili na ako ang nabuhi, kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Og ang kinabuhi nga karon akong ginakan nabuhi sa lawas, akong ginakinabuhi pinaagi sa akong pagsalig, pagtuo. Kang kisa pagtuo sa kalibutan, sa maayong mga kining pag-awag sa kalibutan, dili sa maayong pag-awag sa pulong ni Kristo kay mao ni atong kinabuhi. Dili kita mabuhi sa pagkaon sa kalibutan lamang, kundi mabuhi kita sa pagkaon o tinapay nga gikan sa ngabil sa Dios kay kini mao ni makapaksog sa atong pagsalig diha sa Ginoo. So nining lawasa atong kinabuhi sa paagi nga pagtuo kang kinsa kang anak sa anak sa Dios. Nga naman kay tungod siya mao'y nahigugma kanato. Kinsa ba ko'y mahigugma kita dugta na atas lanang sa sala, hugaw baho unya kining paingon sa impierno. Apan sa grasya, sa gugma ni Kristo, iya kitang gikamatyan. Aron kita mahawas ng yanang sa sala o maimutang humot diha sa iyang ginarian. So, siya mo'y nagtugyan sa iyang kaugalingon alang sa atong kaluwasan. So, ato sabi tugyan, ihalag kining atong kaugalingon nga bagong buhi nga niluwas ni Kristo. So, ang bunga nining atong pagsalig karon mao ang paghinulsol
maong pagbag-o gunahuna sa labutan, maong pagtalikod sa nasabta nato kung asa ta paingon nga dili angay ka nato, mo talikod ta 180 degrees balik gyud aron adto ta magpanginabuhi nga bag-o. So sa atong pagbag-o hunahuna, tulo ka buhat nga angay natong likayan. Sumala sa 1 Juan 2:15-17 nagaingon, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Ni ang mga butang diha sa kalibutan. Kung may nagahigugma sa kalibutan, ang gugma alang samahan, wala diha kaniya. Wala diha kaniya. This is, kay ang tanan nga naa sa kalibutan, ang pangibog sa unod, o ang pangibog sa mga mata, o ang pagpaggarbo sa kinabuhi, dili gikan samahan kun dili sa kalibutan. Tanawa, mauni kining kayamanan, riches of the world, lust of the eyes, lust of the flesh, and pride of life. Mo iyang ihatag mo na mga tao magpabili ng kalibutan nga garbo kaayo kagko mga kabtangan na ang kilang kalipay apan it's only temporary. Nga naman nagaingon ng 17 og ang kalibutan mahanaw ra baya. Mahanaw og ang pangibog niini apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios magapabilin hangtod sa hangturan. Wow! Mo ni kasagaran wa sa Kristohanon. Bisan tuod siya og kining luwas nun, apan siya naagyod sa kalisod ning kalibutan. Giyatak-yatakan siya sa nagkalanlaing kasaypan, sa kalanlaing mga pagbasol ning kalibutan, wa magtubo diha sa grasya sa Dios. Inay nagtubo sa pagkaulipon sa ilang mga remaining sin. Ikatulo nga pasukaranan. Primero, sumala sa versikulo 1, dunay paghalad sa kaugalingon nga buhi. Ikaduha, sumala sa versikulo 2, sa primerong pinulungan, dunay pagbag-og hunahuna. Ikatulo, sumala sa versikulo 2, sa kinawihan, sa letter B, dunay pagsuta. Pagsuta sa kabubutos sa Dios, mao ni atong kinahanglan. Ang Dios kita, iyang gibalaan pinaagi sa iyang soberanong grasya. Apan siya nagpangita kanato og mga maayong binuhatan sumala sa pagkabag-ong binuhat. Dili aron maluwas, kundi aron makita ang luwas nun nga pagkinabuhi. Unsaon nato? Mao ni ang pagsuta sa kabubuton sa Dios. Aron masuta nato ang kabubuton sa Dios, kinanglan atong tumanon ang primero o ikaduhang pasakaranan. Kinanglan atong ihalad ang atong kaugalingon nga buhi diha sa pagpangalagad o pagsimba. Ikaduha, kinanglan magbag-o ta og sa labutan aron mabag-o ang atong hunahuna sa pagpanginabuhi. Kalibutanon ba o sa pagsubay ba diha sa kabubuton sa Dios? Karon aron mabuhat nato nga makasubay gid sa kabubuton sa Ginoo, niining duha ka pamaagi nga atong sabtan atong buhaton ikatulo mao ang pagsuta sa kabubuton sa Dios. Kay dili nato masuta ang kabubuton sa Dios kung magpabiling kitang patay nga dili nato ihalad ang atong lawas sa Dios o magpabiling kitang wala magbag-o gunahuna, nagpabiling lang gyapon sa gugmas kalibutan. So kung ato nang biyaan, ato nang masuta ang kabubuton sa Dios. Basahon nato balik ang versikulo 2. Nagaingon ang versikulo 2. Ayaw ka mo paghiuyon ni ining panahuna sa kalibutan, kundi usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa unsa pagbag-o sa inyong salabutan. Usba. Nga naman, mao kini kay katulo, pagsuta sa kabubuton sa Dios. Aron inyong masuta. Kay kung dili nato ihalad ang atong kagalingon nga buhi sa Dios, o dili ta magginulsol sa mga kasaypanan, buta ta maigsoon. Di nato masuta, no? Di nato masusi og unsay kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Busa maingon dinhi,
aron inyong masuta kung unsa ang maayo o ginangpunon o hingpit nga kabubuton sa Dios. So sa nagbot pasabot kadtong mga Kristiyano nga dunay kompromiso sa kalibutan, dili hingpit ang ilang pagsabot sa kabubuton sa Dios. Ulipon lang gyapon sila. So ikatulo, sumala sa versikulo 2 sa Roma 12, dunay pagsuta sa kabubuton sa Dios. Sutao nato kung unsay maayo o hinangpunon nga kabubuton sa Dios. Mauni ang hingpit niyang kabubuton nga siya mahimaya sa imong kinabuhi. Asa man nato masuta ang kabubuton sa Dios? Pinaagi ba sa mga eksperyensya lamang panghitabo o sa atong kasaypanan o sa atong mga pagbasol? Dili. Number 1 yun, mao ang pagbasa, pagtuon, paghinuklog sa pulong sa Dios kay mao kini ang iyang kabubuton kanato sa matag adlaw sa kinabuhi. Salmo 1, kadtong mga taong bulahan, sila nagahinuklog sa pulong, mo nang sila mulikay sa dalan sa mga dautan. Dili mo barog sa agyanan o sa mga katuwiran nining makasasala, og dili sila mulingkod sa lingkuranan sa mga makasasala og mulbibiyay inay ang ilang kalipay na diha sa pagsuta sa kabubuton sa Dios, pinaagi sa pagtuon, paghinuklog sa pulong sa Dios. Mo na nga sa versikulo 3 sa Salmo 1:3, sila daw sama sa usa ka dakong punuan sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasupaan, nga sila naagyod pirmi berde ang ilang mga dahon, lig-on ang ilang mga sanga, mamunga sa tanang kapanahonan. Madaugon sila sa ilang pagpanginabuhing Kristiyanon, mamunga sila, mulabaw gyud nga makita ang bunga sa Espiritu sa ilang kinabuhi, mo nang mahimaya gyud ang Dios kanila og magmadaugon sila nining tanang lihok sa kalibutan. So mo ni ang pagbag-og direksyon, dili sama sa gihapon, no? Dili na kinahanglan nato ang New Year's resolution kung Kristiyanon ka na, sukad nga ikaw naluwas, bagong binuhat, naa na ang gahom diha kanimo, subaya ang maayong binuhatan. Liho ka, buhata. O kini mabuhat lamang nato kung magsuta ta sa kabubuton sa Dios, pinaagi sa pagsabot nato sa diha nga makaamgo ta, makatuon ta sa kamaturan sa kabubuton sa Dios sa pinaagi sa iyang pulong. So anhin nato masabtan ang kabubuton sa Dios kung unsay iyang kalipay o unsay iyang gikahimayaan sa atong kinabuhi. Magbag-o ta testimonya, maigsoon. So sa atong panghinapos karon igsoon, unsa may gipasabot kanato balik sa Roma 12 bersikulo 1 ngadto sa 2. Primero, kini nagpasabot nato nga kinahanglan dili nato ibuwag ang mga pag-ampo sa matag adlaw. Nganuman, kaya ang pag-ampo nato mao kini ang pagduol nato sa atong relasyon sa Dios. Sa atong pag-ampo, damura og mabatian nato ang tibok sa iyang kasing-kasing og unsa iyang kabubuton, pinaagi sa pulong nga atong gitun-an nga gibasa. So mag-ampo kita sa Dios nga niining tuiga karon nga atong gilakwan, tagaan tag dakong grasya nga mahimo nato, mabuhat nato nga ingong Kristohanon, nga ihalad nato ang atong kaugalingon nga buhi sa matag adlaw. Di man dili na kita patay sa sala, dili na kita patay ulipon sa kalibutan. Bagong binuhata, buhi na ta ang kinabuhi nato, kinabuhi sa Dios nga naa nato, si Kristo mo'y nagkinabuhi. Kinanglan lamang kini ato'y kinabuhi sa pagsalig, pagtuo, pagsubay sa kabubuton sa Dios. O ang kabubuton sa Dios mubaga, mulambo sa atong kinabuhi kung naa ta pirmi nagbasa sa iyang kamaturan, mao ang pulong. Ikaduha, kinahanglan magpakabalaan kita. Likay ta sa lihok sa kalibutan, nasabta na nato, makasabot na ta pinaagi sa iyang kabubuton. Pahilayo sa kalibutan. Ikaw pa, ikatulo, mag-usab ta o gunahuna. Pirmitang
magbag-og direksyon, maghinulsol ta dayon, usapa ta makabuhat paingon pa lamang kita, huna-hunaan na subay sa kamatuoran sa pulong bag-uwang na kana dili maayo ari ko diri sa pahigugma sa Dios. O kaupat, magsubay kita sa kabuton sa Dios sa matag adlaw, magkinabuhi kita diha sa pagtuo sa Dios. Ang pulong sa Dios may igsuon maoy makatabang kanato kung mulambo ta diyas kaalam sa iyang kabubuton. Nganuman sumala sa Salmo 119 bersikulo 105 nag-ingon ang pulong suga sa atong tilan sa paglakaw nato nining kalibutan o gahayag sa atong dalan aron makakita ta sa unahan. Asa pa ingon kalibutanon ba na o kahimayaan ba? So kinahanglan nato ang pulong sa Dios. Unay kadua, ang pulong sa Dios mao ni kagawasan. Mingon si Kristo sa isang sulat sa Juan 8:31-32. Kung kamo ako mga alagad tinuod, kamo magapabilin sa akong mga pulong o mahibaw-an ninyo ang kamatuoran o ang kamatuoran may makahatag ninyo kagawasan. Amen. So ang pulong suga o kahayag, ang pulong kagawasan o ang pulong sa Dios kalampusan. Medyo kalampusan gyud. Sama sa usa ka tawong ang gugma niya naa sa pulong sa Dios, mulampos gyud siya sa tanang buhat niya sa bersikulo 3 daw sama sa ligon. Ligon hamtong magbunga nga kahoy nga natanom diha sa daplin sa kasapaan. Amen. So karon mao ni atong mensahe. Bag-ong kinabuhi sa bag-ong tuig. Naot pa ato kining pagasubayan. Gampo ta maigsoon. Dalay ko namong amahan, salamat Lord nga imong pulong buhi o nagapadayon. Walay kinutuban na pirmi magahatag ka namong suga sa among nga tiilan o kahayot sa among dalan. Hinaot pa nga dili kami mutipas dito sa takong dalan nining kalibutan apan ngadto kami sa sipit nga dalan paingon sa imong kinarian. Kay mao kini ang imong himaya. Ani ka malipay sa imong mga katawhan nga nagasubay sa imong kabubuton kay tungod sila nahamtong diha sa imong kamatuoran. Panalangini Ginoo ang mga kaigsuonan, akong mga higala ug akong mga igsuon nga magpadayon sila sa paglakaw, pagbagtas sa imong kamatuoran ug sa imong kabubuton dining tuiga. Salamat Lord mo kini ang pagampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.